So ang akong pamagi ato nga akong giprubar nga ang Diyos naa gayon. Sa nagbuhat anang adlaw, kinsa may nagbuhat anang planeta nga 9 planets. kanang 9 Jupiter, 9 moons ra Jupiter. Kay kung wapay Diyos anang hanaghanay anak kalambura na. Kanang nature. Inyong gingon, wali huna-huna. Ningon pag yun siya mga kaigsunan, uno Timoteo lagi nga ang tanan ko nung gibuhat sa Ginoo, pulos yun maayo, prato lukay-lukay. Kanya na uban si Moses nireklamo, nganom ni kinuyungit man ko. Kaya maayo ng pagkahanay, maayo ng pagkahimo. Sa tun pa, kinis lukay-lukay, wag gini magbasa sa Biblia. Kaya ningon pag Ginoo, nga, anay kang kay buta, daghang kay bungol, daghang kay bakol, yung may na pagkahimo. Ang tanan ko nung gihimos ginupulos gud nindot. Nindot na nakayabag na mong guluin. Sus, unsa naman Hinoon? Ayo ina ang tanan niyang gihimo dautan og maayo sa Ginoo na diha. Ayo ina nga yawa ray nagbot dautan. Ang Ginoo mo na champion sa tanan, mga binuang, kaayo, bisan unsa kay why dili niya mahimo. Why dili mahimo? Tanan mahimo sa Ginoo. Ultimo ang dako kay nahimo sa Ginoo kini gyud pagpamakak. O man kanay nahimo Dios Ginoo nga labing dako niyang nahimo. Ulti na makak ni Ginoo makaigsunan. What? Inigbasa nimo ang Biblia? Basahan na ninyong Marcos 9:1. Kuningon siya nga may pila ka ninyo nga akong tinun-an nga di gyud mamatay hantod mubalik siya. Wa pa kay siyang kabalik nahurot kamatay. Namakak siya na. Nya iya sang amahan, unto sa itong pagkakon. Ingon sa iyang amahan, magkuhat ko bagong langit, bagong yuta, wag yung sa pagkakon ang tikot. Sa ito pa, like father, like son.